Kani daw ang tambal ni fatherland day sa iyahang kuan hilantan. Unsa man ni siya? Sa hugasin ni dayon. Ako man nalilig. Unsa ni kanang para hilanat? Oh, ako nang pangimas mo puno mapas mo. Tagay ko ani. Adala na. O di na mo kanang manang kog tuog. Unsa man ako nilatan? Di kuan siya kanang hugasan mo ni dayon. Ang isabaw ni mo ani. Katorang so ayos bitaw. Ay, Tutubon mo na. Sige ba ko kapas mo kay ay tuobon di ay. Bukod. Di kani akong ituob. Oh kana. Or iinom. Dili mo inom pa ka na nagkahuman. Tuob. tunga bako. Pati kanang ayawan tambal na. Tunga baso na dai. No. Mo do ni maayo kay sa tambal sa kuan, Oh. hilanat. Kanang sa kuan pas mo pud nga. Ang problema unsa man ni mga kahuya? Ambot o bikano. Ang masira jud na sayod ani. Sira. Kay maura man daw ni katong nagsakit yang asawa gud. Diyan na ko na. Day kani daw day pa nindot ako no kay ni sa kuan pas mo. Sira jud nakabaluan ni kay mao daw ni katong yang asawa nga hapit na Agi na ko na kaniwang kay. oh niwang mayo maura daw ni siya mao ni ang giingon tud nako. Siya rin nakabaluan ni. Sa hugasin na sa Hunag tug yung papa. Hugasan daw ni dayon latan. dili o kuan. Sabuan nimo kanang sa ice. Wala. Ice dayon Oh. pabukalan. Oh, dayon. Ang alis nga ang kainitan ni mayo ko ituob. Oh. Then imnon ako pagkaman. Oh, imnon mo pagkahuman na sobra. Lo unsa kanina ka? Ulian ka din, ba't sa nakahoya, lain man, ano? Lagi uy, di ni mangga nga kahoy. Dili ay, Sa kaning kahoy no? dinarwag ko ilaan eh. Maragmani ubaho. Gihatod na niya dire. Gato na. Karang buntag. Isa masay. Siyos. Iya, dan Master kaya sa mga alap dito og mga kuan ay herbal. Kani oh. But sa naginig po ning kahoy. Oh, kani niya. Yes. Kana siya sagbot. Usikad man eh. Then kani siya katumaning sa tiyan. Si. Oh. Ay, hilbas. hilbas. Do amira ko akong kamera dong. Hilbas. Hilbas na. Kani daw ang tambal ni fatherland day sa iyahang kuan hilantan kay napasmuhan. Napasmuhan amo ang engineers kalaagan mo na ni ron. Oh. Mora daw ni ang tambal ato ni dalon sa iligan kay ato ni itambal. Pwede day kay ni pa ang problema ta kaila ni nakahoy no. Pero di ni makaunsa kay kabalo man jud sila unsa ni nga kahoy. Oh, di ay. Oh, kay mao daw nilang tambal atong Tambal na. Nakabalo day siya gilantan ka. Karim sa gapon. Ngay tanglan. Yawan ba kay kunin mo kay abi man akong luya na kay kasayanan ka ng tulo na kadlaw imong hilanat. Man mo susurod mo ko dire. Gano sa ama ka nagtuob? Gahapon sa. Gahapon tas buntag no.